mga amigo, mga amiga. Okay, Bisaya ta karon kay nindot magbisaya kay dali ita maka-istorya sa tinagalo kaapoy kay bay. Dalos blade atong ilong. Karon magagsuloy ta karon libuton ito ang Cagayan kana may tag-adlaw, taninyo kana no. Pero ang problema karon may tag mayo yung may tag gibdato tong adlaw karon. Katong topic karon bahin ni siya sa vandalismo karon di sa siyudad. Sabi ni siya anang dagan vlog balik nanisgutan ni sa mga radyo balita street. Ang balita sa radyo. Ato na yung suloy na to no kay mula ka ng ang siyudad no gabi. Siyudad gabi pa ning kamot ka mainlo ang atong palibot pero ang naging mga tao nga badungo di ba? Nga ugaw ba? Kani mga vandalismo. Ayun makita niya gani. So tanaw sa to 9 minutes kay nga dito tanaw kabayo ba dadag di siyudad ba. Tawa gani mga amigo mga amiga. Diba? Okay. Napagili sa nga lugar oh. Mga kabayo. Okay, ato nang okay. Dahil sa sala. Kada yun ta, tanaw na to. Okay, mula musuloy ta. Okay. Dili kan isa guys kalugal kanig gani wala siya na project ba niya nagapagi bandal. Kung tana pakita na sa inyo gani nalaw. Oh. Klaro kay ba? Ula kay nga bandal oh. Tanan ba to niya ang bangyapon? Ato tanan ang balon niya. Napa dili palibot oh. Saya si siya dapit mga bandal. Tayo di ba? Tanyo di ba? Kita ninyo. Kita tumba na pa isa diri. Kung isa pedagol sayas dito. Kanyo tanaw na to ah. Kita nyo guys, kita nyo mga amigo, mga amiga. Oh. Oh, wala gyud na, wagi batasan ang gabuhat ani ba. Mis gayon, gayon na sa tagiyabay. Oh, gay. Pag gamiton. Ang gibuhat nila ba, gilang gibandalan. Lang kutsi way pilyo. Tsada na ginakakuts. Kisa magpait pa kutsi ba nga mahal kayo kani kay da. Di ba dili na utang impas na. Gayo sa tagiya ba, gibandalan ba? Gayo way batasan mga tawana ba. Wala ginunaan nila ba nga pilay gastuan na pagpapintal bitaw. Ang ilang makasulat lang sa ilang pangalan. Sila mga siga lugar dito sa Cagayan lugar. Abi mga tao ng vandalismo ba? Kay action na ni nga buhaton sa uban ng taba. Luy kay beng. Magini ayo ni mga tao na. Tanaw ba tong uban gani? Yung ni sayas dapit to. Bitasan no. Alaka. Hala. Tanaw kadto ba malaing ginawa gyud ikaw tagi atong salakyan sa kimbation. Abi wala kuno naan nila ba nga kaskalasan na kasaysayangan lang ang kon bitaw. Kaya nagipintal nila bagi decoration mo na sa balay. Sada pilang balay ba ilang magamit sa hina papin pa na ilang pailok papin pa na silang sa hina. Sada pa di ba? Tanan ba to uban niya gani? Kay magdahay man ko niya o tanaw na tubang mga nitabo sa syudad bitaw nga nilaggan na gid ang vandalismo. Unta mawala na ni siya kay dapat undangon ni kini siya kay nagkahugaw lang di ba? Hugaw tanawon ba? Art mga ang art na kano ang art ba tidod nga art sa imo hindi ka makapamisyo sa uban pag vacation kasi mong balay art na siya ba magpin kasi mong balay mag diba ka nang magal ka mag butbot ka kanang mera sa imong motor o ani adi space sa imong motor nimo mas tada pa no tanaw nimong motor di ba isa imong i-presyo sa ubang tao no ubang property no may balawdan na dapat dili na siya baton kay imong daan kay mo sa ina nimo imong ayumon ba pintalan nimo masyado pa siya tanahon napay pulos ang imong pailoks mo niya pila na pailoks tandit ka pinbila pariton kung siya sayangan lang butan lang sa uban di ba tanaw mo to niya uban gani tanaw na to kay bulag nanginit ang ginawa ba maglain kita tanahon ba tanaw to niya uban.
Okay, nala po tayo sa isa ka lugar. Dapit ni sa may tulay. Tulay ni sa dapit to. Kaya sa paduloy nga sa may kanang sa may rotunda. Dali na paingon no. Di na makita guys, mga migo-miga, mga bay. Bandal oh. Sa kaluwag ding bandalan nila bay. Buta do sangko na dos tumoy. Usa ta gibandalan bay, so sulatan na tanan. Di ba pulisyo kayo. Abutan dito sa pila ka tumoy. Tanaw ginato na niya tabuon ba makita yung sa kaluwag unya bitaw. Sila sa kaluwag. Oh. Ala sa sulat nila nga bandalo. Dapat to tagahin mo ani sa action gyud kay wala gyud nagpalabi ni mga tawanan ni. Kamurisyo ginila. Ato pato tanaw tunaw niya gani palibot niya. Atubang ta magtanaw para makita niyo sa kaluwag. Okay, nala ba yo? Tama na dito sangko as tumoy. Nilatan ba? So di na ito natapupan no? Dapat kita mga tao yun nga nasa maging kwanta loob sunod ka sa balaod tabang ka sa kainlo tinabanga ta para indo ang atong palibot at syudad indo ang tanang palibot walay samok diba? Ito na kaluwag oh. Ang butas pinakatumoy bay tanawa lang na Nani kaluwag niya. Tanaw ba ito niya gani? Okay, napagay diri o. Dapit sa may tutunda. Kakatag lang bandal ba? Tanawa gani ba yun? Sabi ba? Sabi gaw ba? Isaman mo! Sabi kaluwag ilang gibuhat nga pag gaw bandalo. Ilaggan gid sila ba? Sa kalawak ano ikan diri. Buta dos tumoy. Oh. Di kaluwag bay. Pasikat na yung tuwan na. Sikat dugal mo ani. Mas ugaw na mo. Pawa mo diri bi. Diri pagid dapit sa my haze pagid sa quality na po diri oh. Pwede doon sa Sibier. Di man dul sa Sibier. Na. Kapag do. Sige sila ka pamilya ni pwede na matuga ni sa pulis para madakpan ning gabandalan ni. Dirita sa may kuan ni Lourdes. Dapat sa may Lourdes, Rizal Street siya oh, tanawa gani. Pati skuran ba eh. Tama ba yo? Oh, awal pang kuan nila pang bandal-bandal nila. Yan kaluwag. Diba? Wala respeto ni mga tawanan kay. Dapat di siya mapunan gini siya. So liyokon mulyo pinang gobyerno ani. Kaya kasi mo lag balik beta mo lagi sini mga tawanan kay. So yatag muhatag na siya action kay nagugaw gina sa siyudad. Diba? Ano ba to niya? Dito ta sa Chano Luna. Tanawa po na po sa Chano Luna mga bandal nila. Oh, Chano Luna ni. Luna sa MacArthur. Motor Park. Kaysa Mailan Bank, Bilis doon. Oh, tanawa. Oh, tama ang bandal, bandal nila. Oh, nayapon, di ba? Kita ta sa bang lugar po. Okay, di ba kita ninyo kung saan ka kadaggan na karon ang gihimo nga pagbandal-bandal dito sa siyudad, di ba? Nidaggan na sila. Tingala ka ang epoxy tag kuan mo siya, di ba? Paito sa sindahan tag 100 kapi na siya. 120. Nya kada mga taon na may mga trabaho siguro. Simple gina may trabaho. Asa mas naga panguwa og supply nga makabandal sila. Nga paito man muna sa mga tindahan. Tag 100 kape man na 150, 120 kanang
mga epoxy mahal biya. Kabalo mo ana gikan ang duda sa una gajang shop mi sa una. Basin ka sa jang shop lang gikan ilang gipangayo ba. No? Wala masalin-salin. Ilan ang basin lang bakang gipalit baga mukha ang ban posible basin kapamas kanang kapamudyo tong basura bitaw. Ngani mga salin nga mga epoxy mga spray paint pang Pilox epoxy man Pilox no tagkuan na siya tag na mga salin-salin na mga sobra basin mo nilang gigamit para magbandal-bandal mga kita ano to kalot sa nakalukop no sa nakadaggan ang mga bandal nga na diris nagkatag sa siyudad sa Cagayan de Oro City. Sauna nakaagi ko kanang mudyo tog kanang mga inana gyapon mudyo tog basura atong spitoy pa sana mudyo di matalang gipamudyo basura no nga ginana no kung posible ba ang pipila nga gigamit ani nagkita sila na ilang gikuha o gipangayo baka sa ila kaysa una no malipay gid ko nga makakita og kana inana nga mga Pilox dili tungod kay ako lang ibandal igugo suban nga naman ako nang gamiton sa una sa kanang bike bitaw nga tayo una kayong bike sa una pangit man kayo so pag naay mga sobra nga mga salin-salin nga mga Pilox ako lang gamiton para i-paint i-treat na ko na i-spray sa mga salakyan o sa salakyan bike salakyan naman mga bike nasa mga bike so nindot kayo dagay picto di ba malingaw ano niya sa balay sa una pangit among balay kay gamay magyapon to pag makita mo bing masubra mga pintal amo sa nang ipintal sa balay so ikaw kami nakabili pisyo basada ang balay hinlo at talaw ng balay nanaon ta baton sa mga nakakita na nga mga Pilox di ba kaysa magdisturbo mo sa uban na komisyo mo yan na may balaod dapat mosulod mo sa balaod bawal man na pwede mo priso na ha ubang unaon nyo ba nga unaon bitaw kung unaon bitaw na sa mga kanang nabandal ba nga kapawisyo sa lain kung sila ka inana ka ba yung inana mga tao man pakialam gud niya tong tanong kanang karon nakita anong video ikaw nakita ka karon ko mga viewers kamo ni bala sa buwag alon makabalo ang ban ba nga mo din ni tabo di ay aron mabasin day maabot sa taas day magbuwag action ba kita pon mismo nakatabang putang mo hinlo pod ang atong palibot di ba mo to siya dapat kita law abiding citizen ta musulod ta sa balaod kay ang balaod para na sa tong kayuhan ug daghang salamat muli si sa Keju.